Hello, good morning guys. Ako si Nini Gargar. Muatag na po rin nyo o weekly horoscope, no? From November 18 to November 25, 2024. So, magdinalita guys kay duty na ko. Taod-taod. So, sa dili pa na ako ipadayan guys, pagsaysay ang atong weekly horoscope, magampo sa tani Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for everything. Thank you for the gift of life. In Jesus' name, Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit, Amen. So guys, karon ang nataw sa January, kalit siyang dunay plano sa pag-travel. Dunay siya plano sa pag-travel alang sa mga plano niya sa pag- transact sa lain-lain dapit. Gusto siya nga dunay ubay-ubay nga koleksyon karon nga buwan alang sa mga pag-alagad. Dunay si ipangita ang tao nga gusto makatabang. Apan ang pag-ampo ni Lord mao maramang makatabang nato, di ba guys? Kung unsa ang mga plano natong tanan, kinahanglan na as God's help, no? Mana guys. So, ang January, kinahanglan, usab siya, mangayo ni Lord og assistance sa tanang panahon. Aron sa pag-uswag og paglambo sa kinabuhi. Then, February, kalit siyang nakurat sa mga balita. Apan, sa dili madugay, maabot ang sorte nga dugay na niyang gihandom. Og mahimong mahimot siya sa kalit kay dunay mga pag-alagad nga maayo og manindot o kini ikalipay gyud niya pag-ayo. Din March, ang March sa duna po'y pag-alagad karon. Malipayin siya karon tungod sa iyang gibati nga katalagsaon tungod kay nakita niya ang iyang mga suod sa kasing-kasing nga duna na'y mga progress in life. Din April, ang April duna po'y pag-alagad karon. Gusto siyang mulambo o mulampos. Naningkamot siya niini alang sa tingusbawan o alang sa kauswagan sa panginabuhi, sa kapamilya o sa suod sa kasing-kasing. Din May, ang May aduna po'y pag-alagad karon. Aduna siya'y pangandoy nga unta mo asinso siya alang sa paglambo o alang sa matabangan na niyang suod sa kasing-kasing. Ikinanglan niya ang pagpahuway unta tungod kay na siya'y gipangbati sa likod kitin o dughan. Kinahanglan si May mo pahuway tungod kay kung gusto ka mulambo May, aduna po'y relax, no? I-relax imong body and soul. Meaning, kung relax ka, daghan ni mong mahuna-huna nga makatabang ka ni mo o dunay maayo nga paglambo kung ikaw maayo o panglawas. So, health is wealth, May. Munay imong una-una na matagaroon o kunya. June, ang June, dili po siya gusto nga, dili siya musikat. Malipayin og may mutanon siya karon tungod kay dunay mga pag-alagad nga dili siya katugkad. Apan kung siya maningkamot gayon, mahimo niya ang tanan tungod kay kung muampo lang ang tao, walay, unsaman, walay imposible ni Lord. Then July, ang July aduna po'y pag-alagad karon nga maayo, manindot o matahong. Gikinanglan po niya nga siya musabot sa mga tao sa palibot nga may daghang kakulangan. Unsay kakulangan sa tao is first is money ra gyud ang kakulangan, no? Money ra man gyud nato ang kulang sa atong bulsa. Kung natay plano nga paliton o dili kumpleto, dili man gyud ta ka palit. Mana nga musabot siya sa kakulangan sa palibot. Unsay palibot sa environment ba nga nay pobre nga mga niyang hinambang takaan niya kay dunay kakulangan kana gusto nga mulambo og mulipang ang July pero kinanglan siya musabot sa iyang palibot og sa tanang tao nga nangay nahanglan sab og salapi. Mao na ang buot pasabot July.
ang Agosto or natako sa August, kalit siyang natugkad nga kung siya magpasaga, dili nindot ang kinabuhi. Karon pa siya nakamata nga kung ikaw dili nindot o kinay o batasan, walay mo respeto niya. Mao nga karon natugkad ni August nga kinahanglan siya mo respect sa tanang tao, labi na bisan unsa ka muyok mo, unsay muyok mo, unsa ka pumuri ang tao, kinahanglan nga unsa man, kinahanglan nga respetuhan alang sa iyang nindot nga plano sa kinabuhi sa pag-uswag. Unsa basin mulansar siya o barangay captain or mulansar siya pagka-gobernur, dapat nindot iyang batasan nga mutabang siya sa mga pobre, no? Mawang yun na, daghan mang pobre din sa Pilipinas o sa laubang laing nasod, mabitay uban nga mang scam na lang tungod sa kapobre. Ana, matno, muna gingon kapit sa patalim. So, ang August, kinahanglan nga mag-usab sa iyang batasan o kinahanglan nga musabot siya sa tao, matagaroon ugod niya. Then September, ang September aduna po'y pag-alagad karon. Gikinanglan niya ang pag-uswag, paglambo o paningkamot. Apan ang iyang paglambo dili kusog hinay ra ano, wala siya plano sa pag-budget. Budgeting is number one. Kung mangutang ka or mupalit ka sa tindahan, kinahanglan ang importante ra gyud. Unsa importante sa tao? Basic needs. Food, clothing and shelter. Number one ang basic needs is food, no? Kana ra ipaliton. Di na kang palit sa uban nga daghan kang sinina o palit pa kag lahi. Ayaw na. Balak balik basta limpyo lang. O shelter, ang shelter balak. Balak unsay isultis tao. Basta ang shelter or balay imo, unsa man ang gwapo og di imuha, garinta ra ka. Balag bahay kubo kasta imuha, way magbuot nga tao kung mo puyo og bahay kubo kaysa magrinta mahal kaayo. Onya out of the budget na ka tungod sa kamahal. Ang tao di manala dato asya, dili dato oy kung nindot kag balay. Nga di imuha, nindot ay imong ipuyan og di imuha. Dili nindot, ang nindot balak bahay kubo og burot imong bulsa, munay the best. Ang isa ra gyud nga problema is sa Natal sa September is budgeting. Budgeting mao gina i-register sa imong utok nga kinahanglan matagaron og unya mag budget. Og mag shopping dapat halimbawa na kay 1,000. Kinahanglan pud nga ang 1,000 na pud kay mabalik. So, dili ipalabihan, dili aron ingnong nakapalit na puno o grocery, dili man nindot nga ano, panghambog manguna. Ang panghambog dili nindot kay ang tao nga makita kuyawa oy daghana og grocery onya di ayto. Mga utang daytong uban, dili nindot ang pangutang, minimize sa utang this September. Ako lang kang girimay. Minimize sa utang, budgeta ang imong 100 nga maabot pag tulok adlaw. Pamasahe og uban pa, kinahanglan kung bansay ka mo budget September, mo arang-arang imong panginabuhi mo na. Mo arang-arang ang panginabuhi ni September kung kaybalo mag-budget. Ang problema is dili ka kaybo mag-budget. Hala-hala bira. Inom dito, inom dire. Ang imong kwarta pag hala. Uwins naman na nasalin mo na nga kinanglang control og ampo ni Lord nga i-guide ka ni Lord alang sa imong kalambuan sa umabot nga panahon. Okay? Then October, ang October aduna po'y pag-alagad karon. Malipayon og may mutanon siya karon tungod kay duna siya nakita nga kahimot. O gini ipadayon niya paglambo alang sa iyang umabot og alang sa iyang suod sa kinabuhi. Then November, ang November malimutanon og malipayon sa mga balita. Duna siya mga pag-alagad karon nga maayo. Og nalipay siya pag-ayo sa talagsaon niyang nakita o talagsaon niyang
nahandom nga sa umabot nga panahon, mapuyo siya may mutanon ang malipayon uban sa mga suod sa iyang kinabuhi. O congratulations November, na ay balita nga nindot nga ikapahimot ni mo pag-ayo. Abangan. Then December. Ang December aduna po'y pag-alagad karon. Malipayan ang may mutanon siya tungod sa mga balita, apan wala siya makatung adunay makatabang niya sa iyang problema. Pero karon na dusolog na guol siya kaayo kung unsay ang buhaton kay daghan kay mga bills. Ang bills dili baya na mawala. Anam-anamong bayad ang bills alang sa paglambo. Unsaan paglambo nimo kung daghang kang mga utang, no? Kinahanglang anam-anamong bayad para magamay-gamay na ang utang. Ana ramanggod, i-budget imong 3,000, i-budget alam man ang bayad unsa ang bills, water bill, electric bill, or internet, or loan, kana i-divide na equally. Aron ang tanan mabayran o gamay-gamay na ang mabilin nga utang. Ana ramanggod na, o ayaw palabi o gasto lagi. Ang palabi gasto, ma-out of the budget. Ma, kung ikaw, maayo nga tao, may plano sa kinabuhi, kinanglan mag-budget. Ang pag-alagad o pangandoy, maayo man good. Sakalit kung muni imong buhaton, maambot imong kalambuan o kalampusan nga dugay na nimong gi-pangandoy. Okay guys, lahumanag yung ko sa akong task, no? Ang weekly horoscope kay kuan man guys, akong ipahibalo ninyo nga advance na o wala ko ni follow sa inyong zodiac sign ang natawag sa bulan. Bulan sa January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. Mauna akong ibasihan sa inyong horoscope guys. O shout out to Bat 70. Grabe, na yung grand reunion karong December 14 daw guys, nanay mga t-shirt at iba pa. Iparbalo lang na ako nga ang ako dili na ko i-send sa GCash akong contribution na 1.5 at iba pa. Personal lang na ako ihatag kung muabot ko. Okay, bing dulay. Okay, og regard sa tanan na akong kabats. Og shout out to my beautiful family, relatives and friends in the Philippines and abroad. Shout out to Major what's this? Bro Tika from US. Then shout out to Holy Child Colleges of Butuan School and Hospital. Okay, shout out to myself. Oh, karon guys. Naman yung kung sa akong task. Kuha na ko'y utang ha. O, moingon, kini sinini gargan. Moingon, goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you, the rhino, but have a good time. Have a good time, tulbas guys. God bless. Magandang buhay po. Muang.